Mayong adlaw kinyong tanan mga ka-dear friends. Kumusta? Si Papa Joe na sad ni og aniya nasab kita para pagdalit kaninyo sa lain na sad nga istorya sa kinabuhi sa atong subscriber nga atong i-share kaninyo karong adlaw. Sa wa pa maka-subscribe diha, don't forget to subscribe and click the notification button para ma-notify mo sa mga bag-ong istorya nga atong idalit kaninyo. Sa katong ganahan mo pada sa ilahang mga istorya, labi na sa itong mga kaigsunan nga nindot og idalit nga istorya para ma-inspire pod ang ato ang mga kaigsunan nga tig paminawan o tig tanawan sa itong YouTube channel. Just check the link below kung asa ninyo i-email ang inyo ang mga istorya. Okay, so dito maglangay kay karong adlaw atong paminawon ang istorya nga pinadaan ni Lucy nga naguluhan og Rikim. Kabawa mo sa nang Rikim, mao na siya ang misa sa usa ka patay. O di ba? Unsa kay undod ang istorya ha? Atong paminawon diri lang sa tong YouTube channel, ang Dear Papa Joe Stories. Dear Papa Joe, kumusta? May adlaw nimo. Ako di ay si Lucia, or you can call me Lucy, o pwede rasad nga Mami Luz kay mo na naandan nga itawag sa akong mga pinalanggang pagumangkon og mga apo. 2 months gikan karon mo na ang akong ika 60th birthday. Di ba mao man ay sulti-sultis kadaghanan nga kung ataw ko no. Kung mamatay, duol-duol pod sa imong birthday. It's either before or after. Mao kanay akong na-feel sa kong kaugalingon nga sa di madugay. Mapupos na pod kini akong kinabuhi ning kalibutana. Dawat naman ako. Wa ko'y regret sa akong kinabuhi kay during sa akong pagkabatanon, naka-experience man pud ko og kalipay. My youthful days were full of excitement sa usa ka kumpanya. Gigasahan ko inahan nga mapinanggaon. Gawas lang sa akong amahan kay wa man ko makahinumdum niya. Kay gamay pa ko, diyang gikuha sa siya sa Ginoo. I have friends, relatives o labaw sa tanan naka-experience mapug ko og love life. Kitang tanan ato magita padung sa kamatayon. Lilang nato may bawaan og kanusa o makaingon ta nga mawili gyud ta sa kalibutanong butang. Kinsa mo gud ang ganahan mamatay og sayo. Bisan mag 60 years old na ko hapit. Tiguwang na magyud ta ning idara. Tiguang na tan-awon ang 60. Pero napabidagang nag-edad og 80 nga abtik pa. Pero sa gikaingon ko na, di ni mo gunit ang higayunan. Abi ninyo at first, diyang naibawaan na ako nga kung sakit, di ko makadawat. Kay kibaw ko nga kini nga matang sa sakit, wa na kini kaayuhan. Siyempre, nakahilakos ang mga adlaw pero after few days, inanay raman po na ako nga nadawat. Yes, I'm ready to die. Pwede na gani og karon? Karon na mismo kay gikapoy na pug ko. Og di lang tungod sa kong sakit, kundi sa kamingaw, okay na. Yes, gimingaw ko sa kong mga mahal sa kinabuhi, labi na gyud si Frank, nga akong pinangga. Ang akong one and only true love. Gimingaw po ko sa kong mga igsuon nga magbisitaan nako panagsa na lang kay syempre doon naman po sila itag sa tagsa kapamilya. Gimingaw po ko sa akong ang mga pagumangkon og mga apo. Akong pasabot, mga apo sa akong igsuon nga matawag pod nako og mga apo. Wa man ko'y anak sa akong pangidaron og nagpabilin ko nga single. Walay bana, walay anak. Nakibaw na ko kaniyanto nga mas maayo gid unta og natay anak para naay motiman nato ini katiguang nga magluya na ta. Mas maayo unta to og naay anak para magpalubong nato ini kamatay. Nagtuo ko nga sila si Karen, Lira, May, Junjun ug Boy mo'y muunong nako kay close kayo nako sila. Niadtong medyo bata-bata pa ko ug abtik pa ko. Makinumdum pa ko sa mga malipayon namo nga moments. Permi kada gabi kay anak sila makigdaan sa among balay. Ganahan kay sila magtambay sa kong kwarto kay aircon.
ug bugnaw kaayo plus libre pang snacks kay hilig man jud ko og kaon. Pero di na ako mabasol nga one time na ako kung mga pagumangkon. Tuwa naman gud sila sa layong lugar, nangaminyo, na sila'y tagsa-tagsa ka pamilya. Halos kada gabi inigsugmat sa akong sakit, unya mag-inusara lang ko sa akong kwarto, di malikayan nga makunahon na ako sa akong kagahapon. Niya itong batanon pa ko, ug abtik pa kaayo ko. Niya itong mga panahon nga daghang pang mga bata ang ganahan kayo nga mualirong nako tungod kay love kay nila ang ilahang Mami Luz. Papa Joe, please allow me nga balikan nako kung kagahapon ang istorya sa kinabuhi ug gugma. Naglibog ko kung asa na kong partiha sugdan. Pero mas exciting akong unahon pagsaysay niya itong panahon nga first kong nakasuway ug uyab-uyab. Second year college ko, dihang nakauyab ko kang Matthew or Matt for short. Guwapo si Matt. Tall, handsome, and dark. Driver og tricycle si Matt. Siya maoy pirmi nako masakyan kada uli nako gikan sa eskwelahan. Sudlunon pa manggod ang amuha og lalayo pagyud kong baklayon. Actually, para makatipid, magbaklay ra ko gikan sa eskina padung sa among balay kay kinahanglan nga magtipid ko sa akong allowance. Sa gikangon ko na nga sayo namatay ang akong papa. Si mama lang ang nagbuhi namong mga manag-igsuon. Ug sa among tanan pod, ako ra ang eskwela og college. Ang akong mga maguwang tungod sa kalisod sa panahon, wala na mangandoy nga makatunog pa og college. Igo na lang ang high school graduate. Kasagaran nila, ini-graduate og college, magminyo na dayon. Ang uban, manrabaho. Doon ako yung sa kamaguwang nga si Manoy Fred, nga nagtrabaho sa ka factory nga nagminyo dayon. Siya ang nitabang nako pagpaskwela. Bali nagtinabangay gyud silang duha si mama. Kay lagi maoy akong damgo nga makahuman og college unya makatrabaho sa opisina. Working scholar ko sa ka university nga akong eskwelaan mao nga pirmi ko nga madugay og uli. Kasagaran 7 to 8 PM nako maabot sa amo. Sa eskina pa lang daan, maglakaw ko halos makatug ko sa kakapoy samtang maglakaw sa karsada. Pero sa kahigayon niya to samtang maglakaw ko sa daplin sa karsada, gihinungan ko og tricycad. Si Matt ang driver nga dako kayo ngisi abot sa iyahang dunggan. Sakay na Luz, matod pa niya nako. Pero nibalibad ko. Maglakaw lang ko kay wa ko ikapliti. Honest ko pa nga tubag niya pero ni-insist gid siya nga pasakyon ko niya for free. So nisakay pug ko. Ug sukan niya to magatang na si Matt nako sa gawas. Sa mua kada buntag padung sa eskwela para ihatod ko niya si eskina. Unya ini kagabi nanapod siya sa tungod inignaog nako sa jeep nga akong gisakyan. Bisan og way pinag-aralan si Matt kay pobre pud lagi ang kagikan pero maayo siya muda sa iyang kaugalingon. Limpyo siya og mga sinhina nga ipagsuot unya di pud siya bahong singot. Actually, daghan ang nakrush kang Matt kay gwapuhon man siya. Taas nga pagkalalaki unya moreno. Doon ako'y nadunggan sa mga silingan ng mga babae nga gikilig kang Matt. Unya na apoy daghan nga mga mahuyang nga naibog niya. Sa kadaghan nga ganahan ni Matt, ako gyud ang iyang gipanguyaban. Unya, wa na pud nako padugaya pa ang iyang pag-antos kay ganahan man ko niya. Unya, free pagi ko og sakay-sakay sa iyahang tricycad. Bisan pa og gwapo si Matt, pero wag gihapon makauyon niya ang akong mama kay lagi kabaw na mo sa rason. Driver og tricycad. Dili sa namili mi Lucia pero ug kamay magkadayon magkalisod-lisod gid mo. Aw hinuon, imo mga maguwang naglisod man tanan. Mo apil pod di ay kanila. Mao ganin na hinungdan nga gipagskwela ka para malahi ka silang daan nga pobre pa sa ilagang paut. Di ba na kay ambisyon? Gusto mo ka nga mo trabaho og opisina. Yaw-yaw pa sa akong inahan, Papa Joe. O ma, mao na akong ambisyon sa kinabuhi. Di ko gusto nga magkalisod-lisod kung magkapamilya na ko og magkaanak. Pero kini nga moan ni Matt, di pa man ni seryoso, binata ra man ning amo. Good, enjoy lang good sa kabatanon ba? Tubag ko pa. Sige badlong si mama nako nga pabuwagan si Matt. Pero
Wa gyud nako buwagi. Hangtod nga siya nay ni give up. Ako na kuno'y bahala sa akong desisyon. Nara kuno nako ug magminyo ko og sayo. Busy man pud kayo si mama kay na siya pirmi sa merkado sa amoa. Kay na maligya man siya mga utanon ug prutas. Mao kini panginabuhi nga gibuhi ni mama sa moang manag-igsuon. Nisalig na ko si mama nako ug unsay akong gusto mo'y iyahan na lang. Iya akong gipasagdan nga padayon nga maguyab-uyab kang Matt. Pwede na mamisita si Matt sa mong balay og niabot gyud og 1 year ang among relasyon og 3rd year college na ko niadto. Kung kanus-an na nga way babag ang among relasyon, si Matt naman po dinuon ang nagpabadlong. Lately ako namatikdan si Matt nga daghan og kwarta. Magdash og mga pagkaon sa mua sama sa pork o chicken barbecue para sawaan namong tulo sa akong mama. Kung ako'y klase iya kong hagdon nga manuroy mi sa department store sa downtown unya mag-stroll na mi. Kontento na mi nga magtanaw-tanaw sa mga baligya. Kanilus o bagay kayo ni nimo. Matod pa ni Matt nako dungan sa pagkuha sa usa ka sleeveless nga blouse nga gihangir unya gipasukod niya nako. Ako pud gidawat unya excited ko nga niadto sa fitting room. Unya gisuot nako ang blouse dayon ni gawas ko sa fitting room ug gipakita nako kang Matt ang akong lawas. Nindot. Pangutan ko pa sa niya. Uy, bagay kini mo. Partneran mo nag-jeans. Tubag pa niya. Ang ngayon ako, pero mahal kayo eh. Sige lang, kay og makagraduate nako, makatrabaho nako, makapalit nako og gusto nako. Matod ko pa nga nangarap gyud ko niadto Papa Joe. Pareho ming way kwarta ni Matt kay pilar gyud ang kita niya sa pagdrive og tricycle. Igo rami sa kaibog nitong higayuna, pero okay lang kay happy me sa mong company. Mag-enjoy na mi nga mag-window shopping. Unya, inigutom mo na mi, manggawas mi sa department store ug mangaon sa mga baratohon nga kananan sa sidewalk. Ni-order mi si Matt og duha ka siopaw, asado ug duha ka Sprite. Busog na mi nga ingato nga pagkaon Papa Joe. Enjoy na mi ug happy kayo ming duha nga mangaon. Samtang nagkaon ko, ni agas ang ketchup sa akong siopaw unya natagak sa akong sinina. Gipahiran ni Matt ang ketchup sa akong blouse unya ni pahiyom dungan sa pag-ingon nga sunod semana ato tag Jollibee kaon. Matod pa ni Matthew nako. Nadete pangkaon og mahal man kay ng Jollibee. Tubag ko pa niya. Basta mangita ko og mamasahiro kog taman para makakaon tag lami. Matod pa ni Matthew nako. Ug tuod man sunod Sabado kay wa mo ko'y klase, mag-alauna na to sa udto ni abot si Matt sa mua. Dalagi hapon niya ang iyang tricycle. Naamangod ang Jollibee dool sa mua. So plano na mo nga mag-tricycle lami padung didto. Tagsar gyud kayo ko makakaon og Jollibee Papa Joe. Last na ko hinumduman nga nakasud mig Jollibee niadtong birthday sa akong kuya. Almost 1 year ago. Naka-order na mi sa mga pagkaon, unya diha na mi sa lamesa nag-atubang. Doon ay gikuot siyang knapsack si Matt. Happy anniversary. Matod pa niya nako dungan siyang pagtunol sa usa ka putos. Giablihan nako ang plastic nga mo'y plastic sa usa ka department store. Ug na-shock ko kay ang blouse nga ang gisukod niya itong miyaging simana gipalit gidi ay ni Matt. Kay regalo ko nun niya sa mo ang anniversary. Hala, gipalit lagi ni mo Matt. Din man kag kwarta nga gipalit man nimo ni nga mahal man kayo ni. Matod ko pa nga to niya. Mahal man puti ka Luz. Mo nga angar gyud hatagan ti ka og mahalon nga butang. Panagsar bitaw ni. Tubag pa ni Matthew nya nitudlo na sa mo ang chicken kay mangaon ako nomi. Natunga na nako nga manok niya to. Lami kayo kung kaon. Ginamnam gyud nako og taman ang unod. Sigurado nako ang tanang unod nga makaon nako. Why mabilin? Kung pwede pa lang gani hasta bukog, akong kanon kay lami magyud kayo ang manok. Samtang natunga na namo ang mga gikaon, nakuratan na lang ko dihang dunay kalit nga ni duol sa mga tubangan unya na ginawak pa kini. Naglibog ko kinsa siya. Pagtanaw ko kang Matthew, luspad kayo ang naong ug maila kayo nga gikuyawan kini. Nitanaw ko sa tao nga nagatubang na munduhan ni Matthew. Naghinawak. Unya, isa kayo ang kilay.
Guwapa ang babae, mestiza. Taas ang buhok, pution og panit, unya baga kay mga gold nga alahas. Bisan pag nag-makeup, nagsinina unya taas ang buhok, nga blondie pa, murag babae ni gyud siya tan-awon. Pero ang kamatuoran, nga bisan unsaon og puro man niya nga pagkababae, klaro man gihapon nga usa siya ka lalaki nga nagsinina og babae. In short, mahuyang ang naa sa mga tubangan ni Matthew. Nigham usa ang mahuyang unya pagkahuman ingon nga, "Aw, ikaw di ay ang uyab na babae ni Matt. Okay raman pud. Wa ko na insulto kay disintihon man katan-awon day. Intro pa sa mahuyang Papa Joe." "Ha? Unsay mong gipanulti? Wa man ko makailan nimo pero murag kaila mong Matthew." Pangutana ko pa. "Yes, day. Kaila kaming Matthew. Kay naman na siya puyo sa mua. Nag-live-in biya mi." Tubag pa sa mong mahuyang Papa Joe. Nisiga ko mga mata ug purti na kong kurata unya. Nag-live-in? Kung tinuod man ang gipanulti sa mahuyang, gibakakan na di ko ni Matthew. Ningon ang mahuyang nga, "Di baya ko bastos. Sige, biyaan ta mo. Hutda inyong manok. Ug ikaw Matthew, pauli unya ni kahuman ninyong kaon ha." Talikod ang mahuyang unya, naglakaw nga nagikid-ikid. Sa sunod sa kong nauhuna, nakaday ko sa ka-confident niya sa iyang kaugalingon. Mahuyang tinod siya pero dili siya bastos. Diyang wa na ang mahuyang, ako diyang gitubang si Matthew. "Unsa ka tinuod ang gipanultian nato niya, Matt? Sultihi ko, prangkahi ko, ayaw ko limdi." Niduko si Matthew ug masulubon nga nitan-aw sa akong mga mata. The way siya mutan-aw nako murag dagway sa pildiro. Tinututanan niya gisulti Luz, pero tinupod nga gimahalti ka. Nabuhat ra mabud nako ang pagpatol niya para makakita kong extra income. Para malipay ka. Nga makapanuroy ta. Mapalitan ti ka og blouse or bisag unsa nga regalo. Matud pa ni Matthew Papa Joe. Nawala na og gana nga muhurot sa akong manok Papa Joe. Unya gibati nako nga murag dunay ni kumot sa akong kasing-kasing unya nituo ang akong mga luha. Ay, wala paghilak din ni Luz. Doon ay nitan-aw ni mo, oh. Tana, manggawas na dari. Matud pa ni Matthew. Gipahiran ako kong mga luha ug ako siyang gitubag. Wa pa ko'y pakialam nga tan-awon sa mga tao, Matt. Wa ko'y sayop nga gibuhat. Ang sala ra gyud nako nga wa ti ka ilaha kung usa kang klase pagkatao. Lakaw na, pauli na sa inyo kay ipaabot ra ba ka sa imong live-in partner? Dumili pa unta. Siya nga biyaan ko kay mahalagi ko no niya. Pero ako siyang gingnan nga kung mahal ko nimo ug mahal pa ko nimo, di nimo mahimo nga binuangan ko nimo. Di po kumutuo nga para lang pangwartahan ang mahuyang. Which is dakong sala na sa Ginoo. Para na ako dakong sayop nga himuon lang nimong gatasan ang sama nila. Abi kay di sila tinod nga babae, binuangan lang nimo sila. Tungod niya to ni ubos ang akong pananaw nga tukang Matt. Before siya, o before siya naitabo, bisan pa og driver lang siya og sikad, pero taas akong respeto niya, akong pananaw niya. Pero human niya to, wa na. Na-turn off na ko niya. Ang problema kay dili-dali maayo ang samad sa kasing-kasing. Sa sunod ng mga adlaw, wa na mi si Matthew. Pero di paghihapon ko makalimot niya. Presko pa kayo ang samad ngayong gibilin din nako. Graduating nako sa akong kurso. Daghan pod ang mga nagpalipad hangin nako nga mga lalaki. Dunay ako mga classmate, doon na po ganay nang uyab nako nga usa ka ulitaw nga professor. Pero wa gyud nako sila pasudla sa akong kasing-kasing secretly. Nga mahimo og nahimo ko nga man-hater. Doon na ako'y phobia sa lalaki. Kung ang sama ni Matthew nga way mahuman o nahuman, walay trabaho, wala ka eskwela, makahimong magbinuang pa sa babae unsa nakahaning mga professional o kining mga nindot og trabaho. Pero sa ako lang ang opinion, Papa Joe. Kay lahi-lahi biya ang tanang tao. Tulin nga ng labay ang mga adlaw og nakagraduate na ko sa konkurso og nakatrabaho ko. Ultimo pa lang ko niadto nga nagtrabaho isip usa ka clerks usa ka kompanya. Okay na kay ko
Nag-enjoy ko sa kong trabahoan kay mas nindot ikauban ang ako ang mga office mates. Nasuod na pud nako ang owner sa mong kompanya kay maayo man ko og performance. Ni dako dayon ang ako sweldo niadto mo nga ginahinayan na kog paayo ang amo ang balay. Kay kami naman lang duwa sad sa mua sa akong mama. Kaya ako naman lang ang wa maminyo. Wa ko magdahom nga sobra ka paspas mo dagan ang mga adlaw. Di ko makatuo nga nilapas naman dayon ang edad sa kalendaryo. 35 years old na ko pero single paghihapon. Lahi na pud og linya ang akong mga amiga ug mga kapamilya. Labi na ang akong mga igsuon. Matod pa nila sa ilang mga linya nga ngano kuno wa pa ko magminyo. Wa ba kuno'y nanguyab na ako. Wa pa ba kuno ko maka-move on kang Matthew. Halos kada kita namo sa akong mga kaparyentihan, akong mga kaila, ang akong pagka-single dayon ang ilahang topic. Dapat kuno nga mga anak na ko, kay maglisod na unya ko panganak kung mamabdos ko nga nanay edad. Yes, gusto man po ta akong mga mumabdos, ginahan ko nga makaanak kay may na lang, dunay magpalubong na ako kung mamatay na ko. Naglibog na gani ko nga nung di yung ko mamabdos nga wa man unta ko nagkontrol. Yes, Papa Joe, sakto mo sa inyo na dungog. Naglibog ko nga nung wa ko ni mabdos. Meaning to say, doon na say liyon nga ni patol sa akong kinabuhi. Ang mga tao ay kasayuran nga doon ako'y tinaguan nga relasyon. Na ako'y uyab nga si Frank. Nagrelasyon mi si Frank niya itong 30 na ko. Nga nisimba ko og nanagkot sa simbahan niya ito. Giatol na ko nga wapay misa para hilom og ako rin nagtikaw-tikaw. Para makakonsentrate ko og taman og pangadji sa pangayuon akong birthday gift sa Ginoo. Nakaibaw ba mo og usay regalo nga akong gipangayo sa Ginoo? Uyab ang akong gusto. Kanang lalaki nga hinatag niya. Kanang lalaki nga dili ko binuangan. Kanang lalaki nga loyal. Muna'y akong giampo, Papa Joe. Murag na sobraan ang concentration nako sa akong pag-ampo niya itong tungura kay wa na ko makabantay sa akong palibot. Hugot-mugod kayo ang akong pagpiyong sa akong mga mata samtang nanalangin ko sa mahal nga Diyos. Pagbukan ako sa akong mga mata, ngit-ngit pa og hanap-hanap pa akong pananaw pero doon ako inaaninag nga usa ka lalaki sa dili layo sa akong nahimutangan. Nagbarog lang siya sa akong atbang samtang dunay pinugngan nga pahiyom. Nitindog ko sa akong pagluhod unya nangurus kay mangandam nako para mogawas sa simbahan. Pero nakita nako amo lalaki nga niduol ug nagpahiyom lang gihapon nako og nangutana nga bugat gid siguro imong giampo miss no. Matud pa sa lalaki nga ang pangan mao si Frank. Yes, Papa Joe, siya si Frank, ang akong boyfriend, my one and only true love. Dito na ko siya naila-ila sa simbahan. At first, nakaingon ko sa akong kagalingon nga gitubag dayon sa Ginoo ang akong ipangayo niya nga uyab. Kay later on, nauyab man gyud nako si Frank. Fast forward, 5 years na ang among relasyon ni Frank. 30 lang ko dihang nagkauyab mi. Og niya itong higayuna, nag 35 years old na ko. Kipursige ko sa akong pamilya, sa akong mga kadugo, mga amiga, mga kapuso, ug uban pang mga trabaho o kauban sa trabaho nga magminyo na. Yes, gusto gyud kayo nila nga maminyo. O gusto pud kay nako nga maminyo. Pero saan na mo pagminyo ni Frank nga kasal naman siya, Papa Joe. Kasal na siya sa Ginoo. Usa ka pari si Frank. Diyang nilailan ako siya sa simbahan. Wa siya nagsuot og sutana pero nitugan siya nako nga usa siya ka pari. Dili ka ta makasalaan ni Frank. Sala man gyud ni sa Ginoo ba? Matug ko pa ngadto niya. Og nitubag pud siya nga tao ra ko Luz. Dili ko makahukom kung asa ta padung inig kamatay nato. Sa langit ba o impyerno? Hangtod ako di ko makatugkad kung sala ba ang among relasyon. Sala ba di ay ang mahigugma? So far, wa mi gitumban nga mga tao. Gawas lang sa Ginoo kay nakasulat man sa libro sa Roman Catholic nga di magminyo ang usa ka pari. Pero nakapangutana pug ko. Unsa may kalahian di ay?
sa pari ug sa pastor. Ngano man lagi ang mga pastor nga allowed man sila nga magminyo ug magkapamilya. Masuko ba di ay ang Ginoo kung magkahigugmaay ang iyang sulugoon ug iyahang mga anak? Sa unang mga adlaw, buwan, tuig sa mong relasyon ni Frank, permi ko nga maghinuktok kung mag-inusara na lang ko. Kay lagi, guilty kay ko sa Ginoo nga akong giilog niya ang iyang sulugoon. Matod pa ni Frank nako nga unya na lang nako ato mangon ang ako mga kasalanan inig kamatay nako. Ug asa man ko padung. Andam ko nga mubayad sa mga sala nga ako nabuhat ning kalibutan na. Sa kadugayan, naanad nako ug gipa sa Dios na lang nako tanan. Padayon na mong relasyon ni Frank, getting stronger pero di na mo pwede isibya sa katilingban. Kami ran duha ang nasayod sa among relasyon. Gitago sa tanan ang among bawal nga relasyon. Sud sa pila ka tuig, nahimo na mong isekrito ang among panaghinigugmaay. Pero Papa Joe mo nagingon nga, why aso nga makumkum? Mulik yung kini o dunag yung nagduda. Unang nakabantay ang akong inahan, nga 45 years old na ko niya to diyang nakaibaw si mama. Pero tungod kay tiguang na pud kini, wala na siya nasuko nako. Matod pa sa akong inahan nga, dako naman kalusiya. Ika na'y bahala sa mong kinabuhi. Kung malipayon ka ng pari, sige, padayon mo. Pangayo lang magpasaylos Ginoo kada adlaw. Ang mga igsuon ug mga pagumangkon po, doon na po sila'y kasayuran pero takom ang ilahang baba. Kay kibaw man sila nga, happy ko kang Frank. Si Frank ang nagpatiwas og paayo sa among balay. Iyang gipa-renovate og gihimong konkreto gyud ang tanan. Nindot na among balay, ang akong kwarto pod dako og iyang gipa-aircon para di kuno ko initan. Iya pod nga gitudluan ko og drive og 4 wheels. Unya diyang nakamaon ako nagmaniho, gipalitan ko niya og second hand nga sakyanan. Doon ako'y best friend og itago lang nako sa pangan nga Alina. Nakibaw siya sa akong sekreto og nadawat raman pod niya. Unsay mahimo niya. Pero sa una niya pagkaibaw nasuko siya nako og wa ko niya tinggi og balik ko sa kasimana. Relihiyusa mod kayo si Alina sa simbahang Katoliko. Pero diyang nitingog siya nako, una niyang gisulti mao nga, kuyawan man puta nimong tirada Lucy oy. Ang driver og tricycad nga mamayutay unya. Karon pari exact opposite kayo ang imong mga tirada ba. Pero parehong sala gihapon sa Ginoo. Wa ko nakauyon sa gisulti ni Alina ug ako siyang giprangkahan nga kundi ka makadawat nako ug sa akong binuhatan Lin. Pwede pod na putlon na nato ang ato ang pagka best friend. Pero wa mo sugod si Alina nga dili na mi magkaamiga kay buutan man kuno ko og game kaayo ko sa tanan nga mga activities sa office. Office mate man gud mi ni Alina. Ug ako di ay niya to Papa Joe na promote na sa pagka-manager. Pero dili pud sayon nga makabot nako ang akong pagka-manager kay niyatong pag-resign sa akong nga pulihan nga manager, mao po to ang time nga nabaniog na ang chismis nga ang akong uyab pari. Pero wa kumutugan nila bisan og saon pa nako, di kumutugan sa mga trabahante. Gawas lang sa owner sa company nga akong giprangkahan gyud sa tinuod. Sa wa pa ko niya gipromote, isip usa ka manager. Nitugan ko niya daan sa sitwasyon sa akong relasyon. Nakasabot raman pud siya kay matud pa niya kinsa man pud kuno siya nga mo judge. Padayon ko sa pagpamakak sa among relasyon ni Frank bisan nagbaniog na kayo ang chismis nga ang pari nga si Frank kuno ang nagpalit sa akong sakyanan o ang nagpa-renovate sa among balay. Namakak ko sa tanan gawas lang kang Alina nga akong best friend o sa owner sa company nga akong gitrabahoan. So far nilampos naman pod sa akong pagpakaroon ingnon. Ang wala nakadungog sa chismis magtuor gyud nga dagang guwang ko. Hapit na ko magsikwenta pero wa gyud ko naminyo. Wa po ko'y anak.
Gusto ko nga magkanak pero wa gyud itugot sa kagayunan. Mao nga ang kauhaw ko sa mga bata nabalhin nga to sa akong mga pag-umangkon ug mga apo sa akong mga igsuon. Ang pinaka-close gyud nako mao kini mga bataan nga sila si Karen, si Lira, si May, si June ug si Boy. Nito mga gagmay pagod sa mga bataa, ang ilahang mga baba sige lang og Mami Luz, Mami Luz, Mami Luz. Kay cool lagi kuno kayo ko. Ako pod ang nagasto nila sa ilang pag-eskwela. Adto sila makigdaan sa amua sa akong kwarto. Kay bugnaw kay di aircon. Unya lingaw kay mi. Akong treatment nila sama sa akong mga barkada. The way ko makigistorya nila, makigduwa-duwa nila og mag-board games. Mananaw mi og mga salida sa akong room unya kung gutumon kay manakadayon mi sa akong kwarto. O muadto day mi sa fast food dahil sakay sa ako ang sakyanan para mangaon. Kung madomingo, magdungan mi og panimba sa misa ni Frank. Unya kahuman ko. O ginikahuman, ako sa silang dadon sa ka mall. O mangaon na sad mi. O mag-shopping. Napahuman gyud og college ang duha nila. Si Boy ug si Junjun. Unya ang mga babae nangaminyo og sayo. Sakit sa kong dugan nga nasayang ang gigasto nila sa college kay wa man sila makalampos. Nagiyahay na og minyo unya gidagit dayon sa ilahang mga nabana. Gidala sa lain-laing nga lugar, lain-laing dapit kung asa sila na minyo. And then here I am, alone again, Papa Joe. Dili noon matawag nga completely alone kay kami pa man gihapon si Frank. Pero nabalhin na siya og parokya. Tuwa na siya sa laing lugar nga labngunon pa og dagat. So layo-layo na siya nako. Pero kami pagyapon. Getting stronger and our love for each other is even more bigger and mightier. Subula palandungon nga di na mo pwede hatagan ng hustisya ang among gugma. Ingon ani ang among status. I'm always there for him and is always here for me. Sa tanang aspeto, labi na sa pinansyal nga pinginahanglan. 55 years old na ko ni Anto og daghan na kay ko gipamati sa akong kalawasan. High blood naman gyud ko ato sa una pa nitong bata-bata pa ko. Mao nga doon na ako'y maintenance. Si Frank ang tipalit sa akong tambal kay nitong higayuna wa na ko'y trabaho kay nag-close na ang among kumpanya. Ug tungod kay tiguwang nako, di na ko maka-apply og laing trabaho. Diyang nagtambay nako sa balay ni samot ang akong gipamati sa akong lawas. Daghan na kay kong mga sakit nga nitakboy nako sama sa baga pero do na may alibyo kay patambalan man dayon ko ni Frank. Si Frank ang akong sandiganan, my one and only solid rock to lend on. Siya ang akong best friend, my confidante, my true love, my everything. Ing anak ko, kadependent kang Frank. Mag-unsa na lang kaha, ugwa na si Frank. Ang akong kikadlukan niabot gud Papa Joe. Kay sama nako nagkatiguang na pud si Frank. Maguwang siya nako og 3 ka tuig. Kung daghan ko gipamati sa lawas, doon na pud siya iyaha. In fact, parehoming dunay mga tag-as nga blood pressure. Usa ka adlaw niya to gitawagan ko sa kauban ni Frank nga pareho pod niya nga usa ka pari. Si Father Ben. Siya mao'y suod kaayo nga amigo ni Frank nga may kasayuran sa among relasyon. Nakadawat ra si Father Ben sa among duha. Ug matud pa niya nga dili siya Ginoo nga mao'y mohukom na among duha ni Frank. Kadlawon katud diyang nakadawat ko sa tawag ni Father Ben nga nagpahibaw nga giatake sa kasing-kasing si Frank og nalandig sa ospital. Puno ko sa kabalaka nga nisakay og eroplano niya ng pagkaugma. Padung sa lugar kung diin nagsilbi si Frank isip usa ka kura paroko. Usa ka buwan na pud siya nga wa na makamisa. Kay lagi nagkasakit-sakit naman siya. Mao nga si Father Ben ang ni-substitute niya. Pag-abot ako sa ospital, nakita nako nga makaluluoy ang kahimtang ni Frank. Nakoma siya. O wa na gani siguro'y kasayuran nga diha nako
sa iyang kiliran, nag-apong niya o nagatiman niya. Di man ko allowed nga moapong kay 24/7 do na gyud time nga gitugot ra gyud ang hospital. Ang mga nurse nako pwede ra ang mao'y makasud sa private room kundiin na ICU si Frank. Kada schedule nako nga makasud sa room ni Frank, suliton gyud nako ang time. Bawat minuto ug segundo nga nako siyang kiliran, ako siyang kantahan og mga worship songs. Ako siyang istoryahan kay mao may akong nahibaw-an nga makadungog kuno sila nato bisan og wa na mo function ang lawas. Ang last na kong dalaw niya, actually wa ko magdahom nga mao day ito ang katapusan na kung kakita niya. Nga naginhawa pa. Dili pa ko malimot nga emosyonal kay ko niadto. Akong gibalik-balik og istorya niya ang amo ang kaagi. Akong gi-remind niya ang una namang panagkita sud sa simbahan. Birthday kadto nako. Human ako panagkot ni duol ko sa krus. Kundiin gilansang si Jesucristo. Niluhod ko sa tiilan sa Ginoo ug giampo ang very simple ra gyud kayo nga pabor nga hatagan ko og lalaki nga kanang dili ko luiban sama sa pagluib ni Matthew diri kanako. I do believe nga hinatag sa Ginoo nako si Frank kay pagtindog nako diha siya sa atubangan. Ug sukan niya to nagkahigugmaay ming duha. Natuman ang akong giampo nga hatagan kog lalaki nga buutan og di ko binuangan. Pero mao lagi pod usa siya ka pari. Gusto na kong pahinumduman ang akong kagalingon nga wala magbudhi si Frank nako kay ang Ginoo mao iyang gibudhian. Silot kaha kini sa Ginoo, Frank. Gipakita kaha sa Ginoo natong duha nga siya ang pinakagamahanan sa tanan. Nagilak ko samtang nag-apong kang Frank. Wa na ko masayod og pila na ko ka minutos dito or pila na ka oras. Mao na lay ako nabantayan nga gikablit nako sa usa ka nurse o gihunghungan nga napupos na ang tagal sa akong pagbisita ni Frank. Nitindog ko gihagkan ang agtang ni Frank. Bye Frank. Hinaot ponta nga dunay katumanan ang atong gugma sa laing kalibutan. Pero magkailhanay pagkata sa langit. Kana, kumalangit ta. Dagan pa ako panamilit kang Frank pero nag-apura na ang nurse nga lagi pagawson ako sa kwarto. Nipatuo ko sa nurse ug nigawas ko sa room ni Frank. Pero samtang naglakaw ko, palayo way puas nga pagpangatagak ang akong mga luha. Tungod kay dula ko'y instinct nga sa di madugay, biyaan ako ni Frank. Pagkagabi, gabalitaan ko ni Father Ben nga nibiya na gyud sa hingpit nako si Frank. Wa na ang lalaki nga maoy tanan nako, Papa Joe. Wa na ko'y kasandigan. Ang lalaki nga may rason nga padayon pa ko sa pagpakabuhi. Ang lalaki nga hinungdan nga padayon pa ko nga ni inom sa mga maintenance nga tambal sa akong mga sakit. Papa Joe, wala na. Gikuyugan ko ni Father Ben sa paninarya nga nagatiman sa patayng lawas ni Frank kay dito kuno ko makalugar sa kung gustong buhaton nga pagtagbaw og hilak og minatay at tubangan ni Frank. Kay og naa na siya sa simbahan, sa iyang haya kontrolado na ang akong reaksyon. Di na ko pwede magminatay og hilak at tubangan sa ubang mga pari o mga katawhan sa ilahang kura paroko. Gihaya og usa ka gabi sa ilang parokya si Frank. Unya pagkahuman gidala sa iyang pamilya sa ilang lugar. Sa layong dapit kung dili nako pwede nga moadto pa. Di nako makakita niya. Dili pwede magpaila ko. Bisan pa sa katapusan niyang adlaw ning kalibutana. Kay di ko gusto nga mabahiran og laksot ang iyang reputasyon isip usa ka pare. Nipauli ko sa amoa, nagbangutan. Ang akong mga mata halos di na makabuka tungod sa kabaga na sa hubag sa paghinilak nini. Niunong nako ng akong best friend nga si Alina.
Nasama nako tiguang nasam. Pero abtik pa siya kay wa man siya sakit nga gipamati sa iyang lawas. So kanawa si Frank nawad na po ko gana nga makigbisog nga mopadayon Papa Joe. Di na ko ganahan nga mutumar sa akong mga tambal. Wala na ko ni bisita o balik sa akong mga doktor. Nasuko si Alina nako sa akong gibuhat. Abi kay patay na si Frank, magpakapatay na lang pug ka. Matod pa sa akong best friend Papa Joe. Bisan pa og magpatambal kulin. Di naman pud maayo ni. Ako lang ni iprolong og kinabuhi nga mag-antos tubag ko pa. Ni grabe naman po ang akong sakit niya to sa heart, Papa Joe. Sa lungs o napektuhan na po ang akong kidney. Kibaw ko nga gastos kaayo nga magpatambal aning sakita o niya, wala biya si Frank. Wa ko'y trabaho. Hinuon ako'y gamay nga savings pero ug magpatambal ko lamyon lang ang akong savings. Mao nga nakahukom ko nga dili na lang. Si mama nga tiguang nakaayo no 20 anyos na niya to pero baskog paghihapon. Siya mo'y magsigig haplas na ko og mga herbal nga mga dahon o dahon-dahon pero di mangyapon masaligan. Di isad masaligan si mama bisan og wa ni major nga illness nga gipamati pero luya naman pud siya tungod siya pangidaron. Nalipay lang pud ko nga nagunahuna sa irony sa kinabuhi ang akong mama nga 90 anyos pero wa maghigda sa sakit. Ako hinuon nga hayahay kayo og trabaho sa una, di opisina, di aircon, di auto pero mao naman oy weak og lawas. Ni santog na po sa kunahuna nga silot kini sa Ginoo. Pero bisag unsa pay rason nga naingon ani ang akong kahimtang dawat nako ang tanan. Ready nako nga moapas kang Frank. Usa ka gabi niya to samtang di ko makatug tungod sa akong sakit. Nakunaw na ko nga tapuso na lang nako ang akong kinabuhi para di na ko mag-antos pa. Pero ni santo po sa akong utok nga punaan pa ba nako ang ako mga sala? Wa na ko ilang gihandom niya to gawas sa kamingaw nako sa akong mga anak-anak sa una. Gusto na ko sila makita sa katapusang higayon, pero tuwa sila sa laing dapit. Ug may mga anak ug pamilya na. Magsige pa man hinon sila og text nako nga mingon nga, I love you me, sorry kayo hang nami sa layo. Kana palandaan nga text igo na kaayo nga makalipay nako. Pero sa padayong paglabay sa mga adlaw, padayon po ang akong deterioration sa akong lawas. Gusto ko nga makita sila sa katapusang higayon. Gusto ko nga maka-experience og happiness. Gusto ko nga mag-party. Akong gitawagan si Alina nga panahon sa mua. Talipod kayo ni nga nito nga og nasyak siya sa akong gisulti niya. Nga gusto na akong ipabuhat niya. Rikim, nga nagutaon nga magpamisa pa nga buhi pa man ka pa man taon Lucia. Uy, ay kanus amday ko ni mamisahan. Kanang patay na ko o wala ko'y kalibutan sa panghitabo. Mayo nang karon nga mintras makita pa ko ninyo, magagakus pa ko sa akong mga mahal kinabuhi, sa akong mga apo ug pagumangkon. Doon naman ko ko'y nakita nga salida niya itong abtik-abtik pa ko nga usa ka dying person nga buhi pa gani pero nagpamisa na siya. Nag-celebrate na daan sa iyahang party to heaven. Nakasabot ko sa gustong ipaabot sa author niya itong istorya ha, Papa Joe. Kano sa pa din mo hilakan ang tao, unya na o patay na. Hatagan ni Mugdindot kay nga buwak, nga di na siya makakita. Mga magpa-cater o mga lamiyang pagkaon nga di na siya makakaon. Maupog ka na ani santop sa kong nahuna, nga akong sundon. Sigurado ko nga kung makaibaw sila nga ako mga anak-anak sa una nga nag-celebrate na kudan sa kong haya, sigurado ko nga mutunga sila, Papa Joe. Gikontak na ko si Father Ben, kamoy akong pamisahon sa Rikim Mass. Nakuratan siya pagkadungog niya o nagsigig panguros pero ako siyang giingnan nga ihikaw ba din na nimo nga akong death wish, Father? Tanawa si Frank nga ni Dritso kakoma. Wa gani may magkaistorya. Wa gani siya kapananghid sa iyang mga mahal sa kinabuhi. Sama sa iyahang mga ginikanan o igsuon. Moto nga na-convince gyud nako si Father Ben. Pila ra may istorya, Papa Joe, nang abot ang akong mga pagumangko ug apo dalay lang mga tagsa-tagsa ka pamilya. Hasta ang nasa abroad ni pauli para maka-attend sa ako ang wake. Close family circle ra ang naa.
Si Alina, akong best friend, ang ni-attend sa misa. Unya pagkahuman na mauli sa amo para magsalo-salo sa pagkaon. Nagsugod na og paghinilakay ako mga pagumangkon ug apo ug silang tanan nagpuli-puli og kakos nako. I love you, me. I love you, Mami Luz. I love you, Lucy. I love you, Lucia. Kini mga linyaha ang pinakapaborito na kong nadungog gikan sa kong mahal nga pamilya. At least nadungog pa nako sa ako ang mga dunggan. Dili kay unya na nila kiniisulti nga patay nako ug di nako makadungog. Pagkahuman niya itong adlaw, fulfilled na nako, Papa Joe, ako silang gibuhian. Gipapauli na nako sila sa ilang tagsa-tagsa kalugar. Hangtod nga kami na lang duha ni Alina ang nahabilin sa akong kwarto. Doon na pa ko'y last favor ni Molin. Matod ko pa sa akong amiga. Ug unsa man pud na, sige sulti lang kay di ti ka balibaran, tubag pa niya. Akong last favor nimo. Ug akong last favor niya ang pagsuwat sa akong kaagi. Siya na'y bahala kung iya bang ipadala sa magpakailanman or asang programaha nga mahatagan kini kinabuhi ang akong istorya sa gugma. Kinabuhi o katapusan. Daghang salamat, Lucia.